Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning video ha. Aniyan usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naa gayud naisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining musabtan ang tanan ato silang paminawon. Unya call kay naman jud kay kasaysayan sa kaniadto. Ato naman ning naisgutan. Ug nasulod naman ni sa tuang YouTube channel. Ko ang dugang nga kanani gipangutana si mo. Di ba sa una kansi mo ang magsugod kapag panambal ang kasaksiyan big ko ato nga kan napakasin yung sulod yung balay kani niya. Pag guman ato Dito ako nagtambal. o dito ka nagsugod og tambal. Unya ni abot tong duha ka imong tinambalan nga kan babae niya. Sa sakripisyo. Maadtong sugod kag sakripisyo. Nya atong hanggayon na daghan magay ka og tambalan ato. Pero ang mga tao ato kumbaga kuan pa wala pa kay ingon nga kasi basig ako gani wala pa kay ko ka tugkad ato wala pa ko kasabot og unsay nahitabo dinhi kay wala pa mo kay gawa sulod man pud ko dire wala pa kay ko ingon nga ugot ko nga nagatuo pa kay wala ko kasabot nya sa presiso po mo nga time daghan pa kayog nagpatambal nya nagakuha ng mga tao ato nagalibog pud kay amo pud sudlan sa espiritu nya matkanang pud sila yung tinambalan nimo magagamit imong material natumba man nagalibog nya gagamay na lang pud ang patambal pag kumanog sakripisyo tapos sulod sa tulo ka tuig nya karon nya Tapos na. human na 7 ka tuig na karon. Magwalo na kakatuig sunod kuan imong pagpanambal ang kuan ani Unsay naa sa balaang kasulatan? unsa may na kinahanglan mo gini nga mahitabo gyud sa ato nga sitwasyon karon nga nasuo na ang tuon og espirituhanon kinahanglan mo gini siya mahitabo ug naaba ni nasulat sa balaang kasulatan. Mga na pangutana sa mga ko. Basin ako kaniadto boy. Wala ko nakabalo. Kayo yang mampud ko. Sa wala pa ko nagdawat ni ani pinatudloan ako sa espiritu dito sa akong trabaho. Bisan sa mga trabaho nga ako mga tawhanon. Pinatudloan ako og nag-ingon ko nga nganong wala namang ko sa simbahan. Nganong ginatudloan man ko unsaan pagsulti, unsaan pagtambal, unsaan mahitabo. Nagatuon po ko. Mga itong pagdawat na ako sa wala pa itong sa sakripisyo katong gibuhat nga mata o kamot na ko. Katopang tawanon nga panambal. Naana sa balaang kasulatan kay gisulti naman po na ako karon sa pagkahuman ako o pagpanambal, pagsakripisyo. Ay naman sa balaang kasulatan isa lang ang makadawat, di ba? Sa sinugdanan, di ba, ang kalibutan 1,000 ka tuig, ug lain pag 1,000 ka tuig. Panahon dito sa Old Testament sa amahan. Mga to nga ang amahan kabuhatan man, pulong man. Mga tong tambalan lang ang lawas manang naa gani sa kalibutanon nga pagtuon, di ba? Ato ano man ang nabalag sa kalibutanon nga pagtuon. Anang nagbuhat og mga lana, pero iya na sa Dios kung nagatuman sa sugo sa Dios. Kumbaga ba, lawas lang ang atong ayuhon. Kunya, niabot ako sa sakripisyo nga hasta ang espiritu, ako mang tambalan, kanig-ingon man siya kanako, kanunay nga anak, kay kasauna naasa kong kasing-kasing kanunay sa ingon nga, bisan ako dili ko magbabasa sa Biblia, kay dili man ko lektor, dili man ko liturgist, kuan man ko, organizer, dili man ko sa simbahan, formators lang ko, magatagkog mga leadership seminar mo na akong papilang bisan ako dili ko batid sa Biblia kunya kanunay man nga gisulti nako wala gani ko kabalo nga akong ginasulti dayto naa sa balaang kasulatan nya di pa naaman sa balaang kasulatan tong giingon nga nagtukod kamog tori tupong sa langit ni kanaog ang Dios haron sulayon siya, di ba? Sa primero naapa ko sa Old Testament katong iya sa
gahom lang, lawas lang ang akong tambalan. Kaniingon man sa kanako nga tambalan ang mga masakiton kay adunay sakit nga adunay kaayuhan o adunay sakit nga mosangpot sa kamatayon. Og nagdugang pod siya ingon, wala man ako din nabasa, wala pa nato na natun-an sa una kay wala pa man ko sa panahon sa ikaduhang siglo. Ingon sa tambalan pod ang espirituhanon. Abi ko lawas lang ang akong ayuhon. Nang sa kalibutan nun, lawas lang, tambalan ang lawas, orasyon, maulang anak dito, niya magsulti lang sa balaod nga jutay lang, isulti kay ang tulobago nila, lawas lang ayuhon. Kunya mao dito nga pagdawat ako niini, nagahilak ko. Grabe akong tangungoy na akong asawa, akong mga anak, na pa akong mga igsoon katong nakasabot na ako. Tungod kay ang ako din kasing-kasing nakabalo na ang espiritu nga mag-antos yun ko. Sa tulo ka tuig na akong pagpatambal, nakakita magyud ninyo sa una, nagapila-pila, bisan kani nga magtambal ko, sayo pa sa buntag na magapukaw, magkaon ko, pasado alas 12, pamahaw pa, unya mabot ko alas 10. Wala na ko pagibati nga gutom kay mabusog man ko kay nakatabang man ta sa masakiton kay siya man ang gamit mo tong daga nakita na pag ikatulo di katuig mao na tong panahon nga nagatambal po ko sa espirituhanon. Mo gamit ang espiritu kay naman sa balaang kasulatan nalipay ako pag ayo nga gipadala sa amahan ang espiritu nga magdala sa akong pangalan, di ba na sa Biblia. Ato naman ang natuki kay kani adto wala man na mo tong nagsugod ko og pagkahapon inay nga magampo ko pagpakaon lang sa akong pagpatambal, mga liupo ko ngadto sa Dios kay siya man ang nagamit nako, dili man tawhanon. Mao nang ingon ko nga akong tambalan diri kung maayo na gani sa ato mo pasalamat sa Dios ha kay nadungog ang pagampo tungod sa inyong pagtuo. Mao nang akong ginaingon, dili ako ang nagtambal kun dili ang Ginoo. Mao tong pagkagabi magaluhod ko mangayo ko, magpasalamat ko sa Dios ka nangaayo ang mga masakiton tungod kaniya. Pagkatulo ka tuig nisulod na kog espirituhanon. Anong espirituhanon man? Tungod kay tambalan pod ang espiritu. Mao tong dinha sa atong simbahan, magahiling ko. Di na nako mapugan ang espiritu kay muhiling magsulti man ko sa balaang kasulatan. Kaniadto dili ko batid sa pulong sa balaang kasulatan niya kay wala man ako ni nabasahan. Ay dili man gyud ko magbabasa ko pero naamang goy balaod, naamang gud tay ginasubay, naatay planner kalendar nya di na to mabasa ang tanan. Nya mao to nagasulti siya anak, kinahanglan gyud subayon gyud ang balaang kasulatan, dili magpili ug maglukso-lukso kay sama maglukso-lukso sa kadalanan di ba mabuang ka. Mga tong yang ginaingon ka nako, di ba naa sa balaang kasulatan matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Nya wala mo ko kasabot unsay ang pagbuot. Mao to nga gidawat nako ang panghangyo sa espiritu nga papoy ako sa imong kasing-kasing, biyai ang tanan sa imong pagkatawanon. Mao to ka-vibrate nako, kapugong ko kay maulaw man ko diha sa atong simbahan, kitsagod ko, di ba? Wala namang koy kaniadto bisag wala na koy katungdanan, kuwaon man ko nila dre papraktison og mga drama unsay mga kuana patabang na sila. Kuya kay huyang man yun ko sa una kani kung kuan wala lang ako, alagad lang ko. Kunya mo to nagtuon ako ka maghiling nya maayo siya. Nya magsulti man kog balaang kasulatan ug daghan mang mga tawo nga maigo sa balaod, di ba? Bisan ang namunuan, di ba, naaman na sa sulat ni Timoteo, nag-alagad sa simbahan, di ba, higugma ang Diyos pagpaubos ay ko gamita karon may mo kamo nga lang doon maigo naman na ana. Kunya kaniadto wala man ko nakabasa anak boy. Mo tong nagingon na siya kanako, anak kanang magkasaulugan kamo dinhi pero dili magpakaon og lawas ug ana kaya adunay mahitabo sa inyong simbahan. Mo tong gituman ako, wala din nadugay duha ka semana, di ba, nag-away ito sila dinha katong nagkalot-kalot, dili ba? Anak ko natuman jud kay mag-ilog man sila sa bandi, na dili man na malilong kay nagdala man ganito mga sundalo, mga pulis ang ilog sila na nahimo tong wala na sila kasulugan Domingo diris ka na to. Mo gani nga usahay magilak ko nganong ingon ko anak
nga nagpadayon ta dre. Unya gisirad-an na puko diya sa simbahan kay inuang kog daotan o kulto. Mao to nga si ang atong duha ka babae si Ulay Diday gigamit silang instrumento haron maka-learn pud ko nga ang akong nakita sa kasing-kasing gipakita sa iyang mata, ang iyang nadungog pod gipakita pod silang mga padungog pod silang dalunggan sa akong kasing-kasing. Mao to nakatuon ko boy, katuon ko do kanang mag Bible ko na diha pa man to sa balay niya maghuot man gani tato. Yan ingon siya nga kinahanglan mangita ka mo lugar diin kamo makapahulay, balay pahulayan dili simbahan. Kaya ang simbahan ang templo inyo mang kasing-kasing. Mao to nga kining akong video kihan atong emergency gito atong gitabangan kay dinita magtapok kay maluoy man po ko sa mga tao dito kay ang uban naa sa kwarto, ang uban nasa kusina. Mao to nga mosulod na nako ang espiritu. Ako ning gitago ninyo, nakabalo ko sa akong gisulti. Mo na mangutana ko nilang Ulay ni Diday nga mga banda gisulti. Yes, kay sa akong kasing-kasing man makita nako, mao tong i-probe nila. Gimo silang instrumento na mahimong material. Sulod ang good ug bad, nasinati man na kay bisan sa teleserye di ba naamang good ana, di ba? Aron maka-learn ta. Gusto dili ta magmahay kung asa sila o asa kay kabahin man to sa atong sakripisyo. Mao to nga kung magtambal ko dre, automatic din ako sila nga tambalan sila dahil akong i-priority kay mo ilog man ang espiritu nila di kay na may mahitabo ato nila. Di ba kita sulti naman to tulo ang mamatay silang pamilya. Mga nagsakripisyo sila. Dako unta kay itong sakripisyo atong panahon na kung malahotay lang ta. Kung pagdagan sa sakripisyo ang mga tao nagalibog naman tungod sa garbo. Ya di ata sa tong simbahan mahinsulto man ang atong maigo sa balaod. Dili man na akong balaod. Kani adto kay dili ko magbabasa, nakaingon ko nga Ginoo pasaylo ako kay hait mga ikog sinultian. Dili man ko gusto magsultian ni. Nya wala man ko kabaluan na anaba na sa balaang kasulatan. Tanan halos iyang isulti man ang kung magkasaulogan ko og Bible service kani adto. Nagsulat ko no, magbasa ko. Pero pag abot sa panahon nga na konkreto na nako, di ba puti na nga panyo ang ako ang atubang ginabasa kay dinhi naman sa kasing-kasing ginalagda na tanan. Wala ko mag-istorya ko diri ko mo gamit ang espiritu. Bisag walay Biblia, wala tanan. Naana sa kasing-kasing mao na ang espirituhanon dili ginasulat sa kamot kay magpabilin man na sa imong kasing-kasing dili tawanon. Mao tong pag-iusa na nako sa espiritu. Mosulod na siya nako ug mohatag nako siya og kaalam, dili kaalam nga tawhanon. Kay kung kaalam sa tawhanon mahanaw ra man na ug kanunay ka mag-memorize ang ulo. Mao to nga automatic din ako ingon si Nick nga mahimo kang mensahero. Gimanduan lang ko ato sa espiritu o katong duha ka babae. Bisag maingon sila maana nakabalo naman na sila si Ulay si Diday. Siya unta to si Diday ang naay vision. Ang vision kanang panglantaw siya antay makakita niya si Ulay pod ang mission. Siya ang magtudlo niya si Diday ang makakita kay ako mugibwi ko kay naaman din sa balaang kasulatan nga gitagaan sila og panahon tulo ka tuig nga pagsakripisyo aron sulayon sila. Mao tong sulat ni Timoteo, di ba? Na nag-alagad sa simbahan kay mo siya kamot og naaman koy kung makasugoon lang nako sila. Ako ang magdiyog kanila og sugoon patambal padtuon didto og si Diday pod ana. Nya nabaliman. Ang tawo nag-ingon sa kuha anak sulayon sila kung wala bay garbo o sulayon sila kung mutuo ba asa ang nagsugod asa ang sinugdan. Kung niya kay mo balik man sa tawanon kay naaman din na sa balaang kasulatan abi nimo boy nagatuon pod ko ato. Pero sila wala man nagatuon, wala man naga-learn man tong sige ko learn. Mo tong sige ko kahilak. Kay nagsalig raman mo tong asa naman ang pagtuog pagsalig. Naasa naman ang buhat. Kung walay pagtuo, walay buhat. No mahanaw ang pagtuo. Mo tong nagasakripisyo ko dre. Pila ka gabi. Mo to ang mga tao naglibog. Ano man kay daghan naman ang magamiton tumihisgot ti mama. Yes, tinuod to kay matuman ang naa sa balaang kasulatan aron pinaagi kanila
ang mga tao moingon nga bad ko, kay dili pod matuman ang kasulatan nga dito na ko sa amahan, wala na mangita na ako, kay ano man aron matuman po kasulatan nga bulahan katong nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan, bulahan katong gidawdaw, mga tao nakita na tuon gidawdaw gadrining ko, hoy ayaw mo suko, ayaw mo, normal lang na, kay naaman sa kanako, mga tao ang mga gigamit niin ko nga naamay makuha nila ato, gituyo to siya aron makatuon ta, di ba katong naa sa Macedonia, nalipay ang Macedonia nga anaa kanila ang mga pagsulay kay mahugot ang ilang pagtuo. Sanglit mga kabos sila, mutabang sila katong ana kay arang-arangan man sila, di ba? Una to naana sa sulat sa buhat sa apostolis, di ba? Sa Roma, kung magbabasa sila kabalo sila ana mo to nga giak na to sama sa Macedonia niya, mga pigado unta to mga to'y mahatag yang ang nahitabo ato, ako man pud gyapoy nagsakripisyo, ako nagpaubos, ako tanaw nagatiman, dapat sila pod ang gigamit mahimo pong leader, maayo pod sila mubuhat sa tawhanon, kumbaga na ay mga committees na anak, kay ako taas man ko kani sa sinatian, nakaagi man ko ana sa una, mga tong na ako'y kasaysayan, mo pod si Kristo aduna po'y kasaysayan, ang gamiton sa espiritu adunay kasaysayan, dili pwede ka gamiton nga wala kay kasaysayan, kay naaman na sa proseso, tama sa exorcism na siya kinahanglan, ang santos gani na apoy kasaysayan, di ba? Kay si Jesus ang kasaysayan, kay ang amahan ang pulong man, kikinahanglan yun ang mga gwali so taon siya kung unsa siya kaniadto kasaysayan ba, mga to nga kitagaan sila haron maduna siya kasaysayan tulo ka tuig anya na ilog man pinagi sa karbo sa tawanon, kay di ba nadungog man ninyo nga sukwa ilgid sa mo dili sa gusto maghilak, di pa ba siya musuko. Ako tong kanunay ko nagahilak, kung sila nagahilak para sa ilang sarili, ako nagahilak ko para sa kaninyong tanan. Mo tong nag-ingon ko nga Ginoo, itugyan ako kanimo ang tanan. Mo tong pagkahuman sa sakripisyo ang mga tao nagalibog naman, kunya gitakwel na po ko sa akong tinuhuan, manang wala na sila kabalo, wala na nila nagkita kinsa ko kaniadto nya giingnan kun lagbuang, aduna bay buang nga nagtuman sa sugo sa Dios, nga kanunay ko nagasulti nga anak tahura ang inyong kinikanan bana igugma ang asawa, ang buang boy kanang kanunay ta nga nagatag niya sakramento pero nagbulag ra di ay gyapon tungod kay wala man kana hinumduman sa mga gikasal, diba? Hunya kanon nagbunyag tag ingon tag hiusahan lawas amahan anak ug Espiritu Santo, hari pare paka propeta, hunya wala ka nagatuman mo ana ang bo. Sa tinuod lang ako dili lang unta sila magsuko nako kay wala may tao nga daotan, wala may di ba malipay si Jesus nga ang daotan mo balik kaniya. Dili man na mga daotan kay nakasabot man sa sugo samahan, pero ang problema ang garbo lang. Mga tong pag-abot sa panahon nakadyotay na diri kay nangangyo man ko sa amahan, Ginoo kung daghan ako gitambalan ug aduna pay mga giposis, daghan pang gigamit gisudlan sa espiritu kang maayo, panahon naman tudok boy nga sa nagawali na panahon na ni Jesus, di ba, sa kasaysayan. Mo to nga panahon sa tulo ka tuig gikan sa upat ka tuig antod sa unom ka tuig kasaysayan, mo to magpuyo ta sa usa ka kasaysayan na sakripisyo haron kita pud mahusay, mao na karon nagahusay ko karon sa pulong sa atong naagian kaniadto, kay makatungod tang husayon kay nag sakripisyo man ta sa tulo ka tuig, di ba na sa balaang kasulatan nga sulayon kamo nga niingon si Pedro nga ayaw ko ninyo basula sa tulo ka tuig ko nga naghilak ug nagdangoy-ngoy kaninyo nga dili kamo maluwas, di ba? Tama. Naaman na sa balaang kasulatan kay ato man ang naler sa tinuod boy sa tanang mga lihok na ko di akong naagian, nagtuon pud ko mo nang dinhi ko sa gawas kanunay nagahilak magpalayo mangani ko ninyo kay ang espiritu maingon pud kanako anak, mohangyo siya sa amahan nga ako dili niya kuhaon, man malipay ko kaniadto kung namatay ko kano man nakabalo ko ang grabe ang pag-antos ni Kristo, bugat kung mag-ingon ta nga naa ka nato si Kristo, kanang nag-angkon nga sila si Kristo, dili lalim mapaubsanan yun ka, mabuto ka kung ana ang tawanon nimo kailibgon nya maghisgot ta nga Kristohanon ta pero hayahay ta, iya ba na ni Kristo
Wala karon nga magawali ko boy. Wala man ko nag-ingon kanila nga nagahukom. Ang ako lang unta maghiusa ta kay isa lang ta kalaglag sa Dios nga man mo nagadlok man ko sa Ginoo. Mo tong nga daghan magpakita na nako si Kristo ana ko Ginoo kung lamakakman ko. Nya matingala man ko magilak sa mausab ang akong panagway. Daghan man ana, di ba? Oh, dili man ako'y nagbot-bot og mga milagro, siya man ang nagmilagro. Ang atong chapel din nagbasa di ingon gani ko tulo ka tuig ni sa atong sakripisyo mo uganan na. Oh, tanawa nakita man gid na. Nakita nag-agas ang tubig na pero nagsulti ta nga naghimala. Nya daghan po nakakita diri gisampungan po ang ilang mga baba. Gisiliwan ba haron ang mga tao makita kung kinsa gito mangita. Mao tong paabot sa tulo ka tuig nga ng sakripisyo na to. Atong namatay si Tony kay ngano man matintal man pod panahon man ito kanaamang ito si sakit po tong ingon ko pa doktor niya ang gigamit pod nawala naman dini ang pagtuo nila kanako, di ba? Di itakwil wala naman gani ko magsulti ko dili naman kay didto man sa hulga. Matinuod pod to kung mahulga bagod si Kristo dili ang mudautan mo to magdagdagan mo aron magtuman ang naa sa balaang kasulatan. Sulaylan to. Pasalamatan na to sila kay kung baga sa teleserye na sila mga kontrabida pero mahimo po ng bida inag-abot sa panahon kung dili tawanon malaho tayon. Nag-ingon ang Ginoo nga ay kabalaka kung tawanon ka na iladyo tay lang nga panahon, di ba nanas balaang kasulatan? Tanawa sa atong simbahan sa atong pagbumirotanan kung tawanon human sa pista mingaw na, human sa Semana Santa mingaw na, tama? Yan din sa tuwa. Kay kung tawanon ng kani karon hapit na 8 ta ka tuig naa pa mangyapon ta dinhi. Nya nagkadaghan ta. Moingon manggani ko sa mga to kung unsa inyong pagtusimba mo dito. Unya pamalandungan lang na kay tudluan ta mo kung unsa ang pamalandung, kung unsa ang namunuan pastor man ug pari kinsa nagwalian ay nagsunday ang binuhatan kay nagtip man kanunay ang balaang kasulatan nga o si Saha ang nagwali ang iyang sinultan sibo ba sa binuhatan ug naay daot ang ay nagsunda. Sunda lang ang gisugo sa Dios, di ba? Tumanon lang kay isa lang ang makaluwas. Para man na akong ginasulti. Mayroon man gani ang balaang kasulatan ay nakamug debate mo nang kamug magsige debate niyo biyain ninyo itaktak ang mga tiliba na anak sa balaang kasulatan kung pakanon kamo sa mga panimay, di ba no? Pakaon kamo unsa man toy kaon pulong kung naay mo dawat sa inyong pulong kaon dito nya inom po pagpaubos dito kung dili mo dawat anak kamo sa dalan ug itaktak inyong matilog adto kamo sa laing lugar, di ba naaman na dito kadang magwali. Mao na usahay ka ng mga zombie nga boy ginatudlo sa espiritu nako kay mao naman karon ang panahon na ato ang giabrihan ang selyo sa sulat ni Daniel, di ba? Gisiliwan na kani adto bisan ang simbahan, bisan ang mga tao nga nagawali, gisiliwan ang ilang mga baba. Mao na nga adunay mga dalunggan pero dili makasabot, adunay mga mataw apan dili makakita, adunay mga salabutan apan dili sila makasabot niini, diba? Di makadungog, di makasabot. Ya karon panahon naman karon kay bisan tanawon ninyo ang katapusan sa kalibutan, di ba? Naa sa gipadayag, naa po sulat ni Pedro, naa po sulat sa mga ebangelista, di ba? O naapod dito kay Daniel na kung basahon na karon nasibo naman karon daghang mga katalagman bisan gani katong paghuman nato sa sakripisyo di ba nang gawas tanan ang mga iya sa espiritu, diba no? Mga maayong pari nga nagwali na mga maayong pastor nga nagwali pero sa tinuod lang kung nagamit sa Ginoo niya nagpatas dili na maayo boy. Labi na kung kanunay nagulog-ulog sa mga tao harong tagaan silang dako nag-ingon mga ang Ginoo ayaw pagtipon og bandi sa kalibutan karon nilugo na ang gipanghatag sa tao para pagtipon og kanang tawhanon lang nga mabiling ihatag na sa tao haron, di ba? Dili masayang nya karon usikan mo ning kanon sa anay usikan muog daw raman na nya tanawa ang daghan mga tao nga nagalisod. Nasa naman to ang atong pagpakaon sa tawhanon, wala gani tagapagkaon sa mga kabos labaw na sa espirituhanon. Mao man ang duha ka lawas ang ako ang giusa, lawas ug espiritu. Mo tong naa sa balaang kasulatan nga duhay suhap o hait kaayo ang sungkod sa magbalantay sa karnero. Duhay suhaba, di ba? Katong duha pod ka espada na duhay suhab. Ano man matulisok ang imong pagkatawhanon ug matulisok pod ang imong konsensya sa imong espiritu. Konsensya espirituhanon, imong tawhanon. O ang imong tawhanon giunsa nimong pagbuhat aron makatabang ka sa uban. Halimbawa ikaw matinabangon o kabalo ka
unsa mo kabalo kag mga mason, unsa diha mga skills nimo diha maestra ka, magtudlo pug ka, di ba? Magtudlo pug ka. Kumbaga ang imong natun-an sa tawhanon gamiton nimo na sidto nga walay bayad ug ang Dios na magbayad niya na. Pero unsa may gisunod sa kadaghanan dinhi? Kung aduna natay mga skills na natay mga kahibalo atong baydandaan, tama? Unya unsa may madawat nato dito nga bandi asa pagka matinabangon, mahigugmaon, maginhatagon. Mana nga kung maminaw lang sila sa YouTube channel ta wala nagpasabot nga nagahukom ta kanila, palit ta sa Dios. Mano ka kamo ay na kana mga tawo nga gahi lagi mo manggaing ginuhigugma ang kaaway. Mao na nga kanunay ko nagaingon kaniyo ay na mo pagig-away. Ang tawo nga gahi magpadayon magina sa bagay, di ba naana sa balaang kasulatan? Di ba? Sa ganito sa balaang kasulatan ang laglagaw di ba daw? Katong ang dili gusto magigbatok kanimo nya naa pa gyud na sa itong mga sayings nato dito, no? Ang gusto maraming paraan nya ang dili gusto maraming dahilan. Wala boy kang ang tao manggod kung dili gusto daghag filosofiya. Dagadalan. Pero kung naa say interest, daghan po sa dalan anak nga siya tama, siya correct. Wala karon nga kita kamo na gid ang tinuod nga pare dili pinili sa tao kay ang pinili sa tao maluoy man sa tao, tama? Nga magdagday nga binali subornuhan. Ayun lang pasagdain lang po na sila kay move ang ilara man kaakuhan maura man ang kaakuhan sa kalibutan nun. Ay kinsa man kuno ko nga makokom kinsa pud kuno mo niya karon mo ingon po ko nila kinsa po kuno sila dili mabuhi ang tao sa seremonyas, dili mabuhi ang tao sa seremonyas, di ba? Dili po mo sa pulang kinahanglan na doon nagibuhat, dili maluwas ang tao sa bunyag o paghinonsol gawas ay espiritu. Kay si Kristo nahiusa naman gikan sa iyang pagkakasaysayan sa diha nagpakamatay sa tungod sa atong mga sala, nahiusa naman siya dito pinaagi sa iyang pagantos. Nya kita pud makihiusa pud ta kaniya pinaagi sa atong pagantos manang cross. Boy kanunay na ko nang ginusulti kung adunay mga panagway ni Jesus sa cross o di mamamira og mga santos. Santosan ninyo na iyang mga kinaiya pagsantos pud po pagbalaan pud mo haron maluwas mo uban kaniya. Pero kung wala ka nagsipsip man kasi imong agalon, tama gyud. Kung sulod ta sa simbahan, tumanon po nato ang sugo sa simbahan. Di ba no? Ang templo sa Diyos ang atong kasing-kasing. Kaya kung na atong pagdumot, na atong pamalikas, na atong pagpakarong ingnon, nalipay hinuuntar nga nisulod ta sa simbahan, adunay tay sala, kinsa imong amahan, nakabalo ka? O naanak sa balaang kasulatan. Wala nga, nalipay ako pag-ayaw bisan sa akong pagkamakasasala. Gitagaan ko niyang panahon, o gitagaan ko niyang oportunidad, gitagaan ko niyang kaalam nga sama niini. Unya, malipay po ko pag-ayo ang tao po nga mapunit niini o ipaambit po kadto sa uban. Manay naingon ang Ginoo, paningkamot po mo, aron makadawat po mo. Diba? Tama. O ang tadan po makadungog ani, kung dili man ko nila pasayloon, ang Diyos nakabalo na sa tanan. Pero kung inya kong pasalamatan sa kinasing-kasing, wala na ko nagpaabot niya na ang ako alang pasalamatan nga unta mahiusa tangat to sa Ginoo hadlokan na to ang Dios. Isa lang ta kalaglak o kanang namunuan po dili na ta magsigi koreksyon nga mali sila, dili lalim ang magdala sa ato ang nasod sa atong kalibutan, tama no? Kunya magbuhat lang ta kung makita nagwali nga Dios nun kinahanglan atong sultian ang tao nga sala kanang paghukom. Kinahanglan nga isulti po nato ang atong mga kaakuhan. Wala nga giniingon ang Ginoo na hukman ta sa itong mga tinako. Tama agad. Aboy, kung adon na kay kahiyobos kalakot, ato ay imong gikayob sa pangagpasaylo. O dili siya mong pasaylo, ay nagpaabuta nga makabayad siya. Mga nag-iingon Ginoo, kung magpahula mo ka muog sa lapi, ay nagpaabuta nga makabayad kanimo. Kung magkasapong ikaw nagapaubos nakapasaylo kaniya, ay nagpaabuta nga siya mo pasaylo kanimo. Tama? Tama. Ayaw paabuta siya. Ginoon, ikaw Lord, pasaylo kung dili dawaton, ang Diyos mo pasaylo kanimo. Kaya ang tao, dili gusto, dili ginamo dawat, dili ba? Kaya mga ngayong Ginoo, gigugma ko kamo, busa-bulahan kamong nagmasakiton. Kaya kung abtik gani ang tao, tanawa kung maglakaw ko karon nga tawhanon ko karon man, maantigo naman ko nga modala sa ako ang magpakarong ingnon. Kunya magpakita sa sakuha, siya ang maghimala. Tanawa mga tao kung magsulti, ang tanan tao nga naglabay nako kaniadto
dili man pod mangutanan ako. Kaya kung daotan ko, ako pwede man ko makasulod din mga simbahan kung dawaton ko. Pero dinhi ang makasulod lang sa ko adi ang mga nilandri mangita nako kanang magpatambal. Pero magpatambal sa espiritu anon. Ningon sila nga naapod kanila. Wala ako nag-ingon nga ani dinhi. Pero gikinahanglan gid sa espiritu nga magduhi ko sa espiritu. Kung ano ang Ginoo sakit kay boy kaya nag-ingon sa kanako. Ang gusto kanimo dapig kanimo. Ang dili gusto kanimo makigbato kanimo. Mga sabi ang giingon niya ang gusto sab kaninyo kang kamo naminaw. Dapig kaninyo. Tapos ang dili gusto makigbato kaninyo. Mga sabi giingon sab siya sama ka nako. Ang gusto ka nako dapig ka nako. Ang dili gusto makigbato ka nako. Papan mo balik man gyud siya. Boy, dili madugay. Ug daghan man mga katalagman karon nga iyang gipaigmat ng mga tao. Di ba maingon naman sa daghang magyaga-yaga kaninyo nga maingon nga matapos ang kalibutan wa pa man lagi. Sulat ni Pedro sa ikaduhang sulat niya. Ang katapusan ng pagpahinomdom sa iyang pagbalik. Mga katalagman, basta boy, samtang may kinabuhi ta, magbalaan ta kay may katungod ta nga mangayo sa Dios. Kung matuman ta sa iyang mga suko. Apilo na to pangayo ang mga tao nga nagkinahanglan. Wala nga usahay, magahilak ko sa akong mga gitambalan, titi. Usahay mo ingon pa ko, ako na lang na imong mga sakit. Pero bulahan man ito nagpasakiton kay maminaw man sa pulong. Nagit. Usa, padayon kita. Mong tag ipaambit po din nga sa uban, mamalandong ta. Isa lang ta ka, kapulong sa Diyos, ug mahanaw ang tanan. Para karon sa kalibutan daghang nag-angkon mo ningon nga tugod ka nako nagbahin-bahin kamo, di ba? Ana pa sa balaang kasulatan. Nagit. Kay gigamit man ang iyang pangalan pero wala day sa kasing-kasing. Hugaw ang nagsulat. Mao nag-ingon niya nga mag-unsa man ang matahom ug malon nga mitso. Apan patay ang nasulod nini. Wala man na nasabtan, wala man nila gisulti ang kamaturan. Ang buti pasabot bisig unsa ka kadato ug gwapo kay imong dagway. Apan ang imong kasing-kasing hugaw sama nagpatay kasi imong kaugalingong lawas. Diniboy gihubad na ang tanan. Og ilan ang tanang tagag importansya ang atong gisulti kay niingon man siya mulanog sa tibok kalibutan pinaagi na ang tawhan atong gigamit karon sa YouTube channel. Wala ta kinahanglan og salapi niya na madawat. Ang ako lang gikinahanglan nga magiusa na ang mga tao balik kita sa Dios. Kay nangandoy pa man kita nga mataas pa. Nya na matuman ang kasulatan nga tungod sa akong mga pinili usa magpapili kita niya magbuhat og maayo. Mo tong pagkatapos sa tulo ka tuig boy ikaw na mong katuig na ito na nakuan mo to nga natuman pa na sa balang kasulatan kung ang imong mata ay siyang dahilan na iyong pagkakasala, di ba? Kanunay na ko nang ginakanta sa una. Mo tanggi putol na nako ang ugnayan. Ako pong kamot giputol po nako. Mo tong wala na sila. Nya niingon ako na tungod sa akong gugma kaninyo lay ako na lang ang mag-antos alang kaninyo kay dili man sila maantos. Tama? Wala na pasabot na wala na ako sila. Mas gimahal pa na ako sila kay ako na lang. Wali lang ko sulti. Yan talawa. Kung tawano na sila di. Makasabot lang ang mga tao. Yan na. Wala na Mama Mary. Wala na. Kay kanunay man nilang tuison ang balaod sa Dios. Mga to nga adunay mga tintal. Mo na nga nagbagtambal ko dire kung dili may dadas na doktor, dadas tambalanan. Bisan si Kristo niya, dadas tambalanan. Kaya makonsaman kung wala ang pagtuo niya sa tambalanan, kung mamatay mingon naman sila, dako na gani imigasto dito. Walay makasumpay sa kinabuhi boy, pero adunay makasumpay sa imong kaluwasan. Ang bagong kinabuhi, kung mamatay ka mo uban ka nako, maghari ka mo uban ka nako. Manang kung magbasa lang ta, isulti ang kamaturan. Kamo po mga pari, mga pastor, isulti ang kamaturan kay mao ka na makatag og kagawasan. Wala ko nag-ingon na kinsa og anak taan sa balang kasulatan ang pagbadlong mausap ka na akong pagpahinumdum sama ni Elias. Pinumduman ang pamilya, pinumduman ta sa binuhatan. Kinsa man kuno o alang ka ninyo. Kung maghiusa ta, nakasabot ang Diyos. Kay laglagon gud ang iyang laglagonan.
inigbalik niya. Magsulong na siya pula. Salamat boy, kay sakit na ka akong kasing-kasing. Salamat. Salamat po sa mga Ang Diyos at mag-auban kanunay sa mga tao na nagkinanglan kaniya. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nining labing mahinungdanan nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-auban unta kaninyong tanan. Peace out.